Ang linggo sa magkadiyot may gabi ka natong tanan ug may pista, may Pasko, advance Happy New Year kanatong tanan natong pakpakan ang Ginoo no kay siya atong pasidunggan ining adlaw sa pamilya. Kay karong adlaw atong gisaulog ang pista sa balaang banay ni Jesus, Maria ug ni Jose. No, the feast of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph, which is the model of all families, Christian families. Kay gihiusa kini ang pamilya, ang balaang banay na hiusa des pagigugmaay o pagtinabangay. O gituyo gyud sa Ginoo nga ana siya magpakatao sa tawhanon nga inahan ug amahan. God wanted to be born and to grow up in a human family. Nga gining gituyo nga ana gyud siya magpakatao ug magdako diha sa tawhanon nga banay. Nya dining pargiha, in this way he consecrated the family as the first and ordinary means of his encounter with humanity. Iya gining gituyo nga ana gyud siya magsugod sa iyang atubang sa tawhanon nga kinabuhi siya diha as pamilya, no? Nya ang balaan nga banay nga nahimo natong panig-ingnan sa tanang mga banay sa tibuok kalibutan, especially sa mga Kristohanon nga mga banay, nagpadayag kanato nga makabalaan diay sa banay mao ra gyud si Jesus. What makes a family holy? Simply because of the presence of Jesus. Ang presensya gyud ni Jesus mo'y makabalaan, makalig-on, makahiusa sa banay. Munang ining misa atong iampo ang tanang mga banay nga nagkabuwag, nakatibulaag nga hiusahon unta si Ginoo diha sa paghigugmag pasaylo ug ang tanang mga banay nga nahiusa iya untang lig-onon nga makapadayon sa kinabuhi diha sa pamilya. Unya ang kanidang banay lahi ni siya sa balay. A house is different from a home because a house is made of human hands, but a home is made of human hearts. Nga ang balay hinimo sa kamot sa tao, pero ang banay hinimo sa kasing-kasing sa tao. Dili sa tanang mga balay matawag og banay kay ang mga kung ang mga tao nga nagpuyo sa balay way paghigugmaay dili gina matawag nga banay kay ang makahimo gyud sa balay nga banay mao man ang paghigugmaay. Sa to pa ang makanindot sa banay dili ang gimahalon sa mga dapat sa balay. Ang makanindot sa pamilya sa banay dili gyud ang mahalon nga mga butang nga gigamit sa balay. Bisag mahalon pa imong balay, nindot pa imong pintal sa imong balay, bisag mahalon pa imong mga kutsara, tinidor, mga plato, mahalon imong mga baso, mga lamisa, pero inig pangaon, way tinagdanay, inig pangaon, way agdahay, inig pangaon, way tinanaway, inig pangaon, way pagigugmaay. Kung way pagigugmaay, bati kaayo ang pamilya. Dili na matawag nga banay kung way paghigugmaay. No? Dinay usa ka istorya, di usa ka bata, gipangutana tos pare, ingon ang pare, kinsa nga ni modong, ug mingon ang bata nga akong pangan gyud pader no, sultian lang tay sinuod, akong ngan kay panuway. Ingon pare, ay komedya da dong, tinud-anay ni ako, ingon ang bata, tinuod lagi pader nga akong ngan panuway. Ingon ang pare, kinsa mangan si imong inahan? Ingon ang bata ngan sa akong inahan kay Satanas, nga si mong amahan, yawa, nya asam ka puyo, tapos impierno puyo. Ingon, tinuod ka na dong. Ingon din bata, gipader, tanag, guruyon tika, ato tas amua. So, giguyo des bata ang pari, layo pa ka sa singatanan.
Gikitaan sa sing inahan, gisinggitan sa sing inahan, ingon ding inahan, ikang panuwaya ka, tapulan kikang dako, sige gagsuroy. Kaon mo muli nagkakaon, tapulan kikang tabang sa ato. So pag-abot siyang papa, kay hubog man kaayo, nagsinggit, nagsagit, ngitag kanon, sudan, asa man kanon diri. Iyang giingnan niya asawa, ikang niwaa ka, asa man atong sudan diri. Yaw, ingon ding kwan, ingon yung asawa, kapalahubog kang sa tanasa ka, bunalan sa asawa, tanaw pa dero, gubot kay imong pamilya. Ako angan, panuway, niyang akong inahan, si kwan, kinsa ni yawa niya akong amahan sa tanas, ang among gipuy-an, impierno, no? Gubot kaayo, kay way paghigugmaay. Mo ni resulta unya, kung dili maghari si Jesus. Kung wa gani gugma diha sa pamilya, pirting gubuta. Kung ang mga tao magpuyo, mag-iyahay, way tinagdanay, way pinasayloay, sige palabuanay, sige suyaay, indigay, gubot kaayo. Kung wa si Jesus, kung di maghari ang gugma, gubot kaayo ng atong pamilya. Mingon na ba si Saint Pope John Paul II, the future of humanity passes through the family. Kung gubot ang pamilya, kung way ayo ang pamilya, gubot sa atong kalibutan. Kaya ang kamalinawon sa kalibutan nagasukad sa kamalinawon diha sa pamilya. The family is the basic cell of the community. Muna nga kung ganahan ta nga lig-unon nato ang kalibutan, kung ganahan tang ayuhon ang kalibutan, anak gyud magsugod diha sa pamilya. Dihay akong gibisita dito sa prisuhan, gihangyo man ko nga magpakumpisal dito sa prisuhan. Human ako pakumpisal, diha man to'y batanon nga katsila og dagway, akong gipangutana ko, dong, nganong napriso man ka dinhi dong? Iyon siya napriso ko padri kay nangawat man ko. Ingko nangawat ka dong, pobre da ka dong. Isa dili may pobre padri. Akong inahan maestra, akong amahan na trabaho sa munisipyo. Nya iko nganong napriso man ka nga namdi may kwarta, dato man mo. Ingon di siya, ako padri kay dato mami na may kwarta akong inahan kay maestra lagi. Pang mangayo ko niya duaan, tigaan ko ngay kog auto, tigaan ko. Tigaan ko auto, mga ikog auto, tigaan sa ko. Unya, siya, tigaan ko nila sa tanang mga butang akong gikinhanglan, pero wa gyud sila makahatag sa ilang panahon. Busy kay kong inahan sa trabaho, unya nga kong amahan, busy sa kay sa trabaho, ilan kong tigaan og kwarta, mga butang, mga sinina, pero wa sila panahon sa kuha. Munang, wa man sila panahon sa kuha, nangita kog barkada. Munang nakabarkada kog mga adik, niya nahulot kong kwarta, nangawat ko. Mutong, napriso, nanakpan. Pagkapriso na nako padre, ningon siya, niduaw na nako ang akong inahan. Nagilak-hilak. Dong, pagkauom lang ka nako. Dong, maestra ko, dong, niya. Munang nangawat, magkadong, ana. Ningon dahil itong batanon na kaniadto nanginahanglan ko sa mong presensya, di ka moduol nako, muban-uban nako, imo lang kung tiga kwarta, tigaan ko mog auto, mag-unsa man ning auto nga wa man kasing-kasing nga kamuo muduyog sa akong kalipay kaguol, mag-unsa man ning kwarta nga wa man unahuna nga makasabot sa kong pagkadautan o pagkabuutan, no? Nya karon pagka muduaw nga napriso nako, ikaw untay angay ipapriso kay wakay panahon sa kuha. Nang ilak-hilak ang inahan, hasta ang amahan, mga igsuon, ang mga anak, tinuod, nagkinahanglan, nga pakanon, kinahanglan, paeskulahon, tigaan sa mga butang, pero number 1, nga gikinahanglan, aron mahiusa, malig-on ang pamilya, nga may gikinahanglan sa mga anak, maugyod ang paghigugma, ang panahon, no? Ato pakpakan ng Ginoo, kay mauni siya pahinumdum, sa mga pamilya nga
busy kaayo mga ginikanan, trabaho. Nindot man ning trabaho, nindot man ning manikay-sikay, pero mapakyas ngayon mo sa number one nga kikinahanglan sa mga kabataan nga maong paghigugma, pag-atiman, paghatag og panahon diha kanila, pag-uban-uban kanila. Guba gyud ang pamilya. Muna daghang kayong mga kaso sa mga OFWs nga nagtrabaho sa ubang mga nasod, padag kwarta diri sa tua, padag kwarta pa sa mga anak, sila mga pamilya, abot nila, ilang mga anak na himong adik, ilang mga anak na katibulaag, ilang mga anak wa na magkahiusa. Nganuman kay nawagtang ang pag-atiman kanang gitawag og close supervision sa mga ginikanan. Importante ang pagpanarbaho. Importante ang pagpanikay-sikay aron pagbuhi sa pamilya. Pero ang number one gyud nga importante mao gyud ang paghigugma, pag-atiman sa mga kabataan labi na gagmay pa. No? Munang una-hunaon gyud kinsa tong mga ginikanan nga ganahan mo abroad. No, nga kung ang imong hunahuna pagpalambo sa imong pamilya. Unya ang imong pamilya imong mabiyaan diri sa tuas Pilipinas. Unya inigbalik nimo wa na hinuon kay balikon kay nagkatibulaag napakyas ang tanan nimo mga plano, mga tinguha. Muna importante gyud, no? Nga niini nga atong pagsaulog sa pista sa pamilya, ang number one gyud mao gyud si Jesus. Ang sentro sa pamilya, siya mo'y naghiusa sa amahan, sa inahan, ug sa mga anak. Importante gyud ang paghigugma. Kay ikaduharan ng kwarta, kay ang Ginoo kung ato siyang unahon, no? Seek first the kingdom of heaven and the rest will be given unto you. Ang Ginoo nahibaw na sa ato mga panginahanglan kung ato siyang unahon. Ato unahon sa pagsimba, unahon ato sa pagampo, pagdaig, paghimaya. No? Muna importante sa atong pinabuhi. Nya ang pagpinasayloay usab, no, nga gitudlo ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nasayod man ta nga ang pamilya, ang tanang pamilya kay gilangkuban man sa tawhanon nga mga inahan o amahan, huyang usab na kinahanglan gyud og paglinawatay, pagpinasayloay, og pagpailob og pagantos. Kay nining paagiha, no, maka siguro kita nga ang pamilya mulahutay gyud atubangan sa Ginoo. Unya kini nga atong pamilya dinhi sa kalibutan, mo man ni ang kini gamay nga pamilya, no? Nga kung makitaan kita sa Ginoo nga maayong pagkaatiman, no, sa mga ginikanan, ang mga pamilya nga gitugyan sa Ginoo dinhi sa kalibutan, pasudlon kita dito sa dako o kinadak-an nga pamilya dito sa gingharian sa Dios. No, the family, the earthly family is just kining pagsulay, no? Just a testing, no? Kung angayan bata pasudlon sa gingharian sa Dios. Kay kung dili maayo ang pag-atiman sa mga ginikanan ang ilang mga anak, dili gyud makasulod sa gingharian sa dakong pamilya sa gingharian sa Dios. Apan kung maayo ang pagkaatiman, i-welcome kita sa Ginoo, pasudlon kita sa dako kaayong banay, ang banay sa mga santos, sa mga anghel, uban sa mga birhen, Senyor San Jose, sa atong Ginoo, ngadto sa gingharian sa Dios. Munang mag-ampo ta, nakitang mga banay dinhi sa tibok sa kalibutan nga mahatipon kita sa dakong banay dito sa gingharian sa langit, kung doon na kita paghigugmaay, paglagaray, pagsinabtanay, paghigugmaay, o pagantos, pagpasaylo
kay pinaagi niini makaambit kita sa kalipay sa banay dito sa gingharian sa Dios. Busa